Talong Budok. Today is Martes. Itlog. Duha ni. Papayog lagi. Ha? Asa pagkaon day? Ay, tatlo. Kamay bulaloan ni. Kaya pa niya. Asa? Turkey. Mana grade sir? Anak? Apel na. Tigay ba dyan na? Baik. Tanan. Tanang 60. Oh. Duha. Duha kay aw. Duha kay itlog di ay kang aksidente. Oh, ya duha man aw. Ako usa kay itlog. Aho. 60. Oh, duha lagi na na. Aksidente. Aho sa ning itlog ma. Naan sa. Yung man sa nabasa man lagi. Diha. Mag-init pa ta. Ito na. Asa pakita ko. Baik. Nanay itlog sir. Oh, isa. Maglapo ako. Oh, saha. Lapo. Wala po ko ha. Oh. Yan eh.